Si Maria pirmi gining starring sa tanang mga dagkong events sa kinabuhi ni Jesus. Unsa may rason? Kaybawo mo? Hilo mo kayo. Lingi ay mong tupad ina hibaw ka nganong mag-apil-apil maginas Maria. Pirmi maginas siyang starring. Tungod kay siya man maoy inahan gyud ni Jesus. Kanang inahan, bisag unsay event sa anak, normally ha, naman sa mga inahan nga mga buangon, pero normally ang inahan apil gid na. Kay nga naman sa pagsugod palag kaumol sa bata, diha gid na sa iyang tiyan, kuyog gid na sila hangtod pagpanganak. Ang miantos mao man kinadak ang event sa atong kinabuhi, mao nay unang dakong event sa atong kinabuhi, kanang birthday. Mao man magsige tag celebrate og birthday. Hangtod gud na imo text nako, "Father, patay ng akong bana, pwede akong i-celebratean og birthday?" Nako, aw, depende na na nimo, pero wala naman, unsa pa may imong sumpayan nga namatay naman to. Pero importante kay na nga event ang birthday nya. Kinsa may nahinungdan nga naa kay birthday? Ang mama, apil siya. Ikaduhang rason nganong si Maria apil gyud sa mga events sa kinabuhi ni Jesus, tungod kay ang kasing-kasing ni Maria pareha gyud sa kasing-kasing ni Jesus. Mao na atong tawag og alliance of two hearts. Kung kinsay gihigugma ni Jesus, gihigugma sad ni Maria. Kamong mga inahan o amahan, inyo basang gihigugma ang gihigugma sa inyong anak? Labi nag 13 years old na inyong anak niya manguyab, inyo basang gihigugma ang ilang uyab? Uy. Kasagaran sa mga inahan, kasagaran ba sa mga inahan, mubabag sa kalipay sa ilang anak. Oh. Kana lang magsigig dagandagan ang anak, layat-layat, kalipay nila na, musyagit kun na sila sa kalipay. Ang sunod na tong mabatian, siyagit sa hilak, kay gikusi na sa inahan. Inahan nga yawanon. O na, si Jesus, wa gyud kasuway gikusi ni Maria, kay ang kasing-kasing ni Maria o kasing-kasing ni Jesus pareha ra gyud, magkahibaw-anay sila. Lingi ay mong tupad ingna mangusi ka sa imong anak. Sa ato pa dili pareha inyong kasing-kasing. Oh. So mao na nindot kayo na nga rason. Mo na si Jesus, hibaw man nga ang kasing-kasing sa iyang mama og hunahuna pareha ra sad sa iyang kasing-kasing og hunahuna, gikuyog gid niya si Maria sa tanang niyang events. Ikatulo rason, tungod kay si Maria maoy unang tao nga midawat sa kaluwasan ug nahigugma sa kaluwasan. Siya mo'y unang midawat. Wala pa'y nakaila sa Ginoo nga nagpakatao atong panahona, si Maria midawat na sa kaluwasan ug iya pagining gimahal. Kamo, mudawat ba mo sa kaluwasan? Kusga. Sama pananglit nga moingon, "Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ug maimo ang kaluwasan," kanang gingharian sa langit. Mudawat mo anang sugua? Wa na nangahilom na. Aron ka maluwas, pasaylua ang imong isig katawo og kapituan kapito. Oh, mudawat mo na, dili? Ah, yati ra. Og niingon pa gyud si Jesus, aron mo maluwas, higugmaa ang inyong kaaway. Sa mudawat mo na? Wa na mo ro'y gidumtan. Wa na mo ro'y gisigihag libak. Wa mo ro'y likay-likayan. Ah, mga buangon kay tas tanan. Si Maria, kanang tanang sugua, kana tanan gituman gina niya. Gani ang katapusang sugo para kita maluwas, ningon si Jesus itong ebanghelyo kagahapon, walay laing labing dakong gugma nga ikahatag gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. No. Kung ang imong kaaway imong higugmaon, pagpakamatay para sa imong kaaway. Pasabot og iya kang patyon, ayaw likay, ayaw sukol. Hasta gani kanang gitawag natog self-defense, wa na dawatas Ginoo. Nya, saman, kuyog mo na. Mudawat mo na. Na, hilom na kayo. Mao na ang kinaiya nga iyawanon. Limited ba? Limited. Mao na si Maria, human na namatay si Jesus iyang anak, sige gyapon siyang pakita, labi na gyud kung mo grabe na gyud ang sala. Mupakita gid siya kay kahibaw siya nga kining mga anak nako nga mga kalibutanon, mga limited kay ni og kaning gugma. Magsige lang ni sila giyon, "Oh, nituo ko sa Ginoo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit," pero mukalit lang ni sila og tipas sunod panahon. Pareho gud aning magmisa ta. Sa may inyong giaris pagmisa, simbas Ginoo o simbas inyong kwarta? Kusga. Nya karon suway kuno ninyo ang tanan ninyong kwartang gida ihog sa kolekta. Ihog ba tanan sa kolekta? Kay total wa man ka magsimba na, wa man ka magtahod na, Ginoo man. Nya inyo nang buhaton. Oh, Jesus. Kaklaro na inyo mga nang ayaw sa padre, human kay rog misa mamalit pa man kay mi diha para among ipamahaw. Nya imo na nung ipasuod tanan sa kolekta. Pag fasting na lang, fasting ba? Sa iplitim sa dinakos motor, paglakaw na lang, ihogin tanan. Si Maria, iya gining gibuhat, hasta god ang iyang anak nga gibitay na sa krus, mibarog siya didto sa tiilan sa krus. Pasabot, iyang gi-offer tanan. Why reklamo, why kasuko, gihatag tanan. Kay sugo mas Ginoo nga pagpakamatay para sa imong gihigugma. Pasabot, ayaw gyud babag sa kamatayon. Kung ang imong anak iguli nimo sa inyo, gikulata sa inyong silingan, nakit-an gid nimong gikulata, mubabag ka dili? Ah, yawanon ka. Di kaliwat ni Maria, ingna lang pagsulti, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Ah, mao ra man ginaisulti ni Maria. "Matuman dinhi kanako sumala sa imong kabubuton." Igtan-aw ni Maria nga mao nay nahitabo, kabubuton ni sa Amahan, "Matuman dinhi kanako." Ngano man ang pagtuo ni Maria hayag kayo. Kahibaw siya nga ang Dios Amahan nga maoy makagagahom sa tanan, nga matud pas atong tubag sa Salmo, ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Kahibaw si Maria nga matag hitabo sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, nahibaw ang Amahan. Nya kung dili mubabag ang Amahan, pasabot iya nang kabubuton mo na matuman ang imong pagbuot. Mo na isulti ni Maria. Nga naman, waday mahibaw ang Dios Amahan nga ang imong bana nangabit? Wa mahibaw? Nahibaw. Waday mahibaw ang Dios Amahan nga ang imong asawa nangabit sad? Nahibaw. Unya, nganong gitugutan man sa Amahan nga mulampos ang ilang pagkinabitay nya mouli pagyud ini kakaadlawon diya sa inyo? Unsa may pasabot ana? Unsay pasabot? Nga dawata sad na ang nangabit, nga higugmaa sad ng nangabit, nga atiman na sad ng nangabit. Mao na ikabubuton nya. Ikaw nga naigo aning maong sitwasyon, mudawat ka o masuko? Hoy, tubag. Oh, nawa na mo to. Tubagalan ko, masuko o mudawat? Tugas tinuod. Oh, inig kasuko nimo, ang mahal nga Birhen Maria maningkamot sa paghupay nimo. Mao na moingon dayong mahal nga Birhen, "Pagampo, lig-una ang imong pagampo kay ang yawa mihari na sa imong kasing-kasing." Matod pa ni San Pedro, "Sukli ang yawa, lig-una ang imong pagtuo." Mao na ang mahal nga Birhen mitudlo ngadto sa tulo ka bata pagampo sa rosaryo alang sa conversion of sinners and protection of the world gikan sa atake sa yawa. Pray the rosary every day. Mao na nga akong papa'g mama kadto bitang hinumdom mo, nalimot ko sa tong tuiga, 1970s ba to, nga miduaw dinhi ang katong imahin sa Fatima gikan sa Portugal man siguro to, mission ba, duaw ning sugat sad mi ato. Murag hanap pa kay sa akong pananaw kay bata pa mi. Sugat mi ato didto mga ito diagi eskina Banawa tingay mi ato galingkod, dugay kay ming paabot kay moabot ng Fatima nya. Human gi-implement dayon to ang kaning Dawn Rosary or Black Rosary ngamo dito sa bukid, kay Black Rosary kato magtabok-tabok og rosaryo kada gabi ngadto sa lain-laing balay. Ug didto nakat-on og maayo ang akong gidikanan. Na memorize nila ang rosaryo hangtod nga kami sige na sa rosaryo. Nya mao na nay among gihuptan hangtod nahimo naming Legion of Mary, hangtod gyud nga bisan pag di gyud mi kasimba kada Domingo, kay bisan gani kada buwan, usahay kaduha ra mi sa usa ka tuig makasimba kay layo-layo among balay sa simbahan, mga 6 kilometers na nakuan gyud, nasuod may simbahan hangtod ako na pare. Buangon baya ko nga pagkatao? Buangon ba? Daghag kabuang. Ako bitan ang naistorya ninyo nga sa una masuko ko sa among silingan, akong sakon ilang balay, gamay pa ko, ako ding ipangyabo ilang bugas, ilang asin. Manimaos ko ba? Labi nagkasabaan ko, di man ko kahimo, gamay pa man ko, ikawa nas balay, sako na ko, pangyabo. Hasta pa ilang mga radyo, akong panglangkaton, ang kana mga wire, gagmay. Ana. Nya sa dihang wa ko kasuod sa balay kay gisiradaan man, gi kandaduhan, dito may himungaan nga naay piso, gibutang dito sa lawom, kuhaon ako mga piso, akong gilubong siyuta. Nya pagawas ang opsi, gihan akong tirador hasta patay laging piso. Inana ba noon ako'y kabuang sa una, pero karon wala na biya. Ang ako nalarong bisyo mao ang pagpamaligyag slots. No? Mao na lang yun ay akong nahibilin nga bisyo, kaning pagpamaligyag slots para itukod sa kumbinto, para ang atong Flores de Mayo mahimong malampuson kana. Nya unsa man, niuyon mo ni akong bisyo, niuyon man ganis Maria, niuyon man ganing Ginoo, kamo na noy di moyon. Nya unsa man, namalit na mo? Ambot nakaapil na baka mo aning atong halin. As of yesterday, ang atong SBF da niabot ng atong halin og 18,886 slots. Oh, pakpak. Salamat kayo. Unya ang ato sang special slot nga Mother Mary's Protective Power, MMPP, nahalina na sa tag 2,568 slots. Aw, pakpak yapon. Na iniingon ako, "Pader, sige magagpamaligya, gi-commercialize naman ani mog maayo imong misa. Unsa man ang commerce?" Ako, commerce man ko, major in accounting. Unsa man ay word nga commerce? Ha? Commerce ba? Komersyo. Negosyo. Kana bang doon na kay i-invest nya doon na kay ginansya. Profit. Dinhi sa ato, di man ni negosyo. Wa man tay profit. Hutdon man nato og gasto sa atong project. Ug wa na sa tay project. Ah, wala na sa slot. Wa man tay giapas nga profit, dili ni commerce. Unsa man ni siya? Unsa man ni? Di man ni commerce, unsa man ni siya? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Kining atong gibuhat, this is love. Agape. Pagpaambit sa gugma. Community ang atong gitukod, dili business. Kaluwasan ang atong giapas, dili pagpadato dinhi sa kalibutan. Mao na akong giingon nga moapil gani mo aning maong paghigugmaay, pagpinalitay og slots, dunay dakong grasya nga ihatag ang Ginoo. Kay sa atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa Dios sama sa gibuhat ni Maria, tagaan sad ta og ganti sa Ginoo. Si Maria, human siya miapil sa dakong gugma ni Hesus sa kaluwasan, ang nahitabo, gitagaan siya dakong ganti. Ug unsa may kinadak-ang ganti ni Maria? Gihimo siyang Queen of Heaven and Earth. Ug ang iyang lawas wa gibilin sa kalibutan aron madunot, kung dili sama sa lawas ni Hesus, gida sad ngadto sa langit. Misaka siya sa langit, assumption, lawas og kalag. Mao nay reward, ngano man perfect man ang pagdawat og pagkuyog ni Maria ni Hesus, kuyog sad sila didto sa place of perfection nga mao ang langit. Okay, lingian na imong tupad. Ingna mamalit na tag slot aron ta malangit. Sige. Na mamalit tag slot aron ta malangit. Dili ni negosyo. Unsa man ni? Paghigugmaay alang sa Ginoo. Nindog ta.